sa among kalag, ug kanamo musilang ug mobanwag. Si Kristo nga mao among kahayag. Ang kalistanan o kapaitan nga nakapangit-ngit sa among dalan, COVID-19 virus nga maoy hinungdan, usa kanimo mi magpalaban. O Maria, maligong tagpanan, agianan sa grasya o kayuhan, tabangi ang imong mga anak sa malisod namong gisagabang, ning pandemya nga kadaghan sa nahitaptan, upay-upay nga kinabuhi nang nakaabsan, paglaom sa kaliwatan ni Adan. Midangop kami kanimo inahan. O Maria, maligong tagpanan, agianan sa grasya o kayuhan, tabangi ang imong mga anak sa malisod namong gisagabang, ning pandemya nga makalilisan. O inahan ang maligong talakbanan, ipadangat mo kanamo ang imong ilaban. Among pag-ampo ning katalaman, kami untang tanan makalaban. Kami untang tanan hingpit nga magkalaban.